Maayong adlaw mga pinangga, kini si Teacher Adine. Alang sa pagkaton sa sinubuanong pinulungan o pagtulunang MTB-MLE. Maglingaw ta sa pagkaton pinaagi sa pagkanta. Andam na ba? Ali na! Mga pulunganan, kini mga pungan, galing sa tao, mananap utang, galing sa lugar, nga atong atuan o mga panghitabo sa matag kahinta. Ilhon ang mga pungan, ngalan sa tao daghan, ngalan sa utang, gamiton tagtanan kung mga mananap nga atong makitan kung mga lugar nga atong atuan. Mga pungan nga atong mahinhan ngalan sa tawo mananap ug butang kung mga lugar nga atong atuan kung mga panghitabo sa matag kahinta. Kini ang mga